si Manunghinyo og si Yubin. Na sa mong panimalay karon guys. Anja guys, niya na pa ilang itukar nga ang title ani nga Himayang Nahunlak aran kanindot kadto paminawon guys. Ug ako ganahan jud ko maminaw guys sa ilang sonata. Kinanindutan. Ug karon guys paminawan ninyo ang ilang tukar. Sorry guys. Okay guys. Nabati na ninyo ang manindot kadyo nga sonata nga tukar ni Yubin og ni Manunghinyo. Arang kanindot kadyo ang awit nga naguluhan, Himayang Nahunlak. Ang tunada nito guys. Mabot na yayang. Ni Marcel po. Okay guys. Daghang salamat og palihog ko sa pag-subscribe sa akong channel ni Marilong Bulanon. Daghang salamat guys.